lusot pag ngawat baka taga Kibuhok. Aran naminaw may bitin ka ng tapok ng auto ko na lube. Wana, alas 2 na. Mapamabot ang inyong iwan, tado. So, ako ginasuan nito ko. Diyan, may gumidaan ng kuwan. Anong kakuha ang itugon? Bait-bait na suwan na. Bait-bait na anak kuha ang itugon. Ya kinabaguan lagi sila kay liman ko ka nga. Pag-uyab na mong mama ni mo anang Domingo ha. Pagka Martes, abot mo dire. Uyab ni may anang Domingo. Kuyog ko din ha. Luno mi sabot. Ang asawa ilig ka Sabado, hatod suwat. Pagka Domingo atubang. Pagka Domingo patubangon ng kanan. Nabaguan sila na ko. Wala pa text na to. Wapa sa cellphone. Wapa text kipan ato. Wapa text. Wapa text. May na-text ito kay text lang. Suwat pa. Suwat eh. Suwat na pero na hatod ta na. Adlaw din ako na padong itaw si papademit itaw. Kalayo anang dito. Ato pagtaw suwat, hatod itaw. Baktas anang laka ngari sa kalusitiba ngari puntas babaw. Kadaon gikan dito. Maabutan temiling nanggot. Rabi na ko dia video dia. Bawa na kagad. Muna dia subisan, malingaw kinala nako kanila media menyag babaw dia. Jo, are ko jo mutabi sa gota jo, ngana. Tul ya. Sa katulita di una mo usawa daga pagwapa to diha. Iko diha wagi kulumpag na ko una diha po. Okay. Anis laggo niya dagha kito uyab lita din na sura kato mga junior nili diha kisa to diha si Bagos una. Dagha to uyab lita pero ka piaw na goy. Gwapo sila pero nga naman, pag kami na nagsabot mama ni mo sa Kabalibar. Wow! Ako kibaw ko, nakita na ko nagkakaguyab. Kaya ako, wala naman, tuman naman gini, wala naman gini. 18 pa ko Pag pa ko 18. 18 na, wapay bot na, di ba? Kabantay ka tayo? 18 na tayo, wapay bot sa. Sa una. Sabi ko may istorya sa una, 18. Kasaligan na kay Kato. O di ba, diligyo, panhaan ko na kayo, mainom ko na be. Ako nga miguhon ka namang mga ginikanan sa babae. Kani ang hilisa ko, uyag kami na yun, naisaad naman eh. Nadaiban lang ko ni Enrique, kay... Okay, wapos sa kibawas kong pamuyo dito, dagang sabing maes, dagakog lagot man, dagakog manok kong kanding baboy. Wow! Nairok mo ko, kay mga yung radyo. Leo, ano ko, Leo? Nairok, maminaw ko, Leo? Nairok lagi ko ato, kay kanang mga yung radyo sa una, sikat mo na. Sikat mo na, proud na sa una ka na. Proud na sa una ka na mga yung radyo. Muras bandong din, mga yung radyo. Peaceful. Hindi mo naman, pero daga yung... Hindi pa kaon. Sama. Ilog deh, kagkuan ko, gihapon ang tanong ron. Lagi. Uyab mo nang hilisa na lang, Ricky, ana? Dayan. Dayon, namin sabot na magminyo-minig ka mayo mo ka. Pistol ba yate na, nakagi ko uyab po. 5 ka, 18 kung kita, kung uyab, 20 kapin ko. Wow! Kaya uyab na ko. Sus, grabe sir ka sa uyab ni mo tayo. Ay, sama sila si kapit sila na ko. Mamay kong kuwan. Sana, uyab na tayo. Sana man eh. Hindi naman ko nga na. Mag-usip, mag-ipog-ispil ka rin lang. Gumaw ko ka na. Mag-labi ko. Waway. Ako na silang tumanog istorya. Masih na magkakapit na ko sa uyab. Mauna na eh. Sila may ganahan ako. Siguro po namin sa amin na lupi ko luloy na. Nga na eh. Luloy nga manghudong ko eh. Gwapo luloy ka na ako. Pero ngano ang mga babae, di mamudo luloy. Ari man ako. Awan ko na sinyari ka. Pagtira ka siya. Ha? Ako may gagaw, lupi ko gupuhay. Manong ari sila nako? Ha? Pada kanay bilbat ba, makurit ako. Di man sila kapula itong 28 bayad. Okay, additional man bayad. 22 man ang bayad ra. Kung malisun ka pagitan ng 22 na, 22 pesos. Mantagot. Kanang 5 pesos din kanang ang silik din mabungkag. Kanang si Sarabor dia sa sangi o kay Sisor. Iko, boss, bayad ko 28. 28 magkakon additional ka. So, 40 na magdisuko din mo dong. Ko sige bayad ko 40. Halin manok, pagkabok manok, biligya sa niya. Kaya manok na ko. Dar ko patubok manok, wala pulo na katong pulo nga amboy nga. Di man ko pulupe ka na akong sako, pero kung ako sila ilaga na ko sila na ako'y toothpick. Ako ko'y founder lagon. Meeting ko Domingo. Kinalay, nineksinyas na ko. Alerto gimaho ka ng mga so nino na yung mga pinuti isod. Di tamba ang taga-duangan, taga-binabag na mo man. Kaya ako may toothpick man. Yawa na itong kanay, yawa ko mo man nagdagrupo diha. Kaya ang toothpick na mga to, si Albino, ang taanak yung umiyan, nga doon na magminanaw.
meeting na po me. Ako man may red hand ya. Sige, ako idaan ng mga na. Wala, mga maguan ko idan. Bidang, ta subungi man na pasad. Pinote, ay, naso, sukso, ay. Niya, di naman ka, tamba naman ng pitas-pitas pa lang kayo mamailig. Isog-isog lagi kuno kami. Pero maya kami nila, maya kami tao. Respitar lang sila ba, respitar. Nakoy grupo man. Tutpik na mga sapot, ilaga. Dito.